Manoy! Buntag Noy! Buntag sad Noy! Musinggit ta diri basid og kining na mga Pilipino nga taga Cebu. Basid na taga Compostela ani. Hoy, migo! Hoy! Ikaw! Taga-bida Manoy! Dre, dindot kayo abyo kay kilid yun sa dagat kamakagi ba? Murag malipay gini mo kasing-kasing og mga mata. Dindot yun sa ito ko sa Owajima, 27 kilometers na. Nako sa pinakabungtod, pinakapas kayo karon ko kabiyahe og ganing dili makita ang kasada, dili makita ang dalan tungod sa grabing pag. Digud man toy. Ako sa pinakabungtod ba? Digud man toy. Grabing pag oy. Ang mga ka-travelers mayong buntag kayong tanan. So nagsugod na po ang ato ang mga travel kay mura o kung sige ko ta computer niya magbuntagan ta. Mura gitry po na ko ang lifestyle karon. Ikan ko sa Marugame, tuyo po na ko dire sa Matsuyama hangtod sa Muroto o tamon sa Tokushima, Naruto, Takamat. Ako ra isa, solo flight ni siya. So ana kanindot man gud dire sa Japan kay sa magabian ka, magsuroy-suroy ka, way manghilabot. Munang safety kayo munang nindot kayo. Ako lang pong gi-try ug akong usa. So nindot kayo kay kung pag-abot sa saktong panahon nga di na makaya sa lawas, naturag soy na lisod kayo. Munang samtang kaya pa ang lawas ato sa pemuslan ang kalipay nga walay bayad pa gagikan sa tong mga pangunahon na to nga ma-enjoy po ta ubanan sa grasya sa Ginoo nga mayo pataglawas ba kay kung walay kalipay gud awa tay lami wala nga importante gyud nga i-enjoy na to ang ato ang life diri sa kalibutan samtang aduna pay mga gininhawa gamay. So naglabigar ta karon murag 700 plus siguro kilometers kung mubalik ko at kuha na kayo taas na kayo. So labigar ta dagan jud mga 1,000 plus kilometers ani. So mayo buntag tanan indot kay ni kay pink tanan ba nice kayo pink nice kay tinga kon pink tanan ko sebulalo kedula-dula sebulalo ato sebulalo nas sebulalo Noy buntag Noy buntag Noy buntag Noy Manoy buntag Noy buntag sad Noy. Kini siya ning ani lang ni siya pero ginadayo ni mga turista diri sa ka butik mo nga lugar diri. Ilagi yung pangitag pamagi nga ang mga turista mo ari ba. So muni ang mga tourist spot diri nga river mayo untag nas Manoy diri sakay ba wa man Manoy gisakay diri. Muni ang lugar sa Shimanto. Muni ang Shimanto River. Nas Manoy oh. Noy buntag Noy. Buntag ya Noy.
Manoy, may buntag noy. Manoy, may buntag na noy. Manoy, buntag pod. Mga ka-travelers, ang sapa nila grabe, tinaw kayo, murag mupilit sa imong mata ang katinaw. Grabe gud katinaw ang sapa murag kana ganing murag kristal siya nga katinaw ba. Kaya wala mang goy kabo sa taas, wala yung mga wala yung mga tayo nga baba di. Inapingan jud nila ilang mga kanang mga ning-aning nga mga kuan mga nature ila jud jumpingan ug ilang gi preserve nila pag-ayo ba para sa mga new generation. Pindot yun kayo siya. Sinaw kayo lagi, murag sa amin. Wala akong agian, badlong sa dagat. Liyuan pa dito patuyok para speakers tayo lusutan ng pat kabukid. Aja Route 56 Manoy, may gabi Manoy, dili lalim mga tong pagbatog kanina hard up das loyo pero di na ganahan ako ganahan ba kay nagbatog ka sa motor ani dugay kayo murag ka nang hawoy gyud ang tibok lawas nimo pero ang pinaka-importante lang gyud nga nakuha nimo ang imong gusto ba ang imong goal nimo nga libot kag tsukuko di basta-basta na sa tinuod lang dili basta-basta kapoy gyud siya kayo wala nga kung namoy fight gyud mo laag gyud mo. Ayaw sangi ang panahon kay maabot ng panahon nga luya ng lawas nimo wala na ka. Pero kung ang imong tuhod lang kanang murag kuan sakit-sakit ayaw lang gyud kay action gani ako ayaw gyud nya tugnaw kayo dapat ko istorya sa inyo ang kanang ganing pags gani nga muhapak si mong naong magtulo ang laway ba grabe pinakat bungtod na kayo 1,000 plus kilometers sa akong biyahe kay diri ka agi sa Mabari taga syudad ba 100 plus kilometers dagan ang syudad dagan diri ka moagi sa kuan sa example marugami to Tokushima to Koshi kuan man 126 ya diri sa Matsuyama 112 ba nga style ba kadaghan kayo ito sa katong gatuan ako na wala mo charge akong kuan ako pero na-accomplish gid ako nindot yun siya una nga nindot ug musulay sad mo para makita sa inyo ang pinakadabis ba